sheep, na kani mga sheep, wala na sila leader, nga to the point, bisag unsay ilang trip, pudong na sila bisag asa. Muna ang mga shepherd na sila yung mga pastor, magbalantay na sila yung sungkod. Duha na kasungkod, kaputong sungkod na murag kabawg. Pinakatong usa ka sungkod na murag pangbunal. Pag once nga ang usa ka kaning karnero, pag budong ka ng hapit na matagak, tukon na itong murag kanahanag ka na, asa dali, matagak ka diha. Murag nga na ang pastor. Pag magbuot-buot kasi mong gibati mo ng usay, bandungon kas pulong sa ginanaon ka. Pero pasunod gabuot, manukok. Mabalantay nun siya. Manang salamat sa Ginoo natin, pastor, ano naman niyo ba mga leader igsoon kay pag unsa ang imong gusto, itolerate kanila di na gugma manggod. Na misinterpret pud ba tong simbahan pero sa nagidasig ang pastor inganan gyud. Usahay masayop mi sa among pagwali siguro pero kami pud matudluan dapat sa Ginoo pero ang kulto nagpangga ang atong mga alagad sa Ginoo igsoon. Muna usahay katong bunal pag di na patong bunalan sa atong ilang shepherd, bunalan ang tayo niya ansakon. Muna masahay tagaantag mga pagsulay pantulong ta sa Ginoo kay gipangga kaniya. Kay ba kung mga mama makarelate ani, di ba yung mga anak pag mapabadlong unsaon ninyo? Kusipon, hampakon, yaw-yawan, balik-balik ang sulti, balik-balik sa balag gina kay nagbangga man. Manang delikado ng anak, kung di na kabadlongon si mong mama o si pastor, mahadlok na ka. Kaya wala kang higugma nila. Amen? Lingihan ko na yung mong tapag. Higugma kasi mong pastor. Amen? Muna nga igsuon, dili basihan yun kung dasig kayo ka, basin, dili po ko gingon nga tanan na, kay posible manggod o basin o dasig kayo ta, lami kay ambak-ambak, kay maayo ang kahintang sa kinabuhi, pero na pagsulay kay di na ko musimba eh. Wali-wali ni pastor, ingon siya na pagtuo, padayon magka-negosyo nga i-bless sa Ginoo wa man lagi. Kabantay mo ni Pedro sa diha nga nalunod siya. Sa diha nga ingon sa Jesus, kung ikaw na paana ako. Duha nga rin nakalakaw si Pedro igsoon nato sa tubig. Nasa nakalingin na siya sa bagyo sige siya glingin na distract siya mo nang nalunod siya. Nga diyan mo mates igsoon nga si Pedro huyang pagid ang iyang pagsalig sa Ginoo. Apan salamat sa Ginoo bisag huyang ta igsoon padayon sa nagpangga, nagdakos, nagdasig nato mubakod magpadayon sa kinabuhi. E wa ga pasabot igsoon nga nakasala ka napakyas ka di na ka pwedeng gamiton higugmaon sa Ginoo. Bisan ako nga pastor, kapila ko na kanang natagak sa sala. Nga rason nga di na ko mga lagad sige di na ko magpastor pero salamat sa Ginoo kay padayon sa naglingkod nako na dili man pasabot nga nakasala ka di na kagamito nako. Manang kini akong pagtindog karon grasya ra gid tanan sa Ginoo. Kana si Pastor Vincent di paano nga maluya na mabugnaw na siya usay makapangutana siya pero sa grasya sa Ginoo nakapadayon sa igsuon. Amen. Manang ako mong ihangyo yan po ninyo ang inyong pastor. Kay kung maluya na wala na pag-igugma ninyo mubiya na asa na mo pastor. Ikadagan na may napulihan dire. Di po sila nangaluya, pero may mga circumstances sa kinabuhi pa nga apan salamat igsoon nga magkabanganay ka. No? Kay ang matured nga tao, mutabang na nasa pastor. Hindi ko tagdo ni pastor ito, mga bago lagi tagdo. Mutabang na ta kay matured naman to, hindi mo ka na, gusto ka. Malag baho, alay baho kan. Salamat sige na nagsimba kita lari, dapat tagdo ka. Ano bitaw kay bawon mo mudasit na ka sa mga ditig simba, imong kumusta ang tong ditig simba nga na ang mga matured na. Mutabang na spulaton, dili na magpakubos ba. Manitra man na sa milingas ng pabibi. Naman ang pabibi nga gusto pang siging gasigon, siging simba ta, sipang pero kung mature na ta igsoon, mutabang ta spulaton sa Ginoo. Amen. Sekundang punto, may ngani mo igsoon, lagog down. Okay, lagog basa. Gusto sa Dios na mulig-on og landom ang atong relasyon nato sa Ginoo. Ano man lagog down kay bisan sa mga pagsulay o problema makabarog gihapon ta. Dili assurance nga sige kag simba dire makabarog kas mga pagsulay. Dili assurance nga nagwali ko makapadayon kong pagkapastor. Dili assurance na kay ang tinuod igsoon nga assurance nga makapadayon kas kinabuhi kanang naa kay limpon nga relasyon sa Ginoo. Nakailan mo ni Job ba sa Bible? Kini si Job matarong naglikay sa pagpakasala unya dato kaysa sila nga panahon. Dayon kada adlaw may siya pasaylo sa Ginoo sa iyang sala ug sa sala sa iyang mga anak. Ingana ang kasing-kasing niya sa iyang mga anak.
Nga miabot ang point igsoon nga isulayan ang iyang pagtuo, gihilabtan siya sa kaaway nga maong yawa, gikawatan ang iyang mga anak, ipatay tanan. Hurot kamatay ang anak, o niya ang iyang mga kabtangan, hurot kamatay gani ang iyang asawa mindiya sa iya. Mingon niya ang asawa na, o niya, magpadayon pagkagsimba sa Ginoo. Di pa ma-mature, nga na ang response sa dili mature. Magbantay tang mga Kristohanong gibasig nga na atong response atong kauban. Balikasa ang Dios o niya paghikog. Sakto ba ng pinulungan sa usa ka Kristohanon? Dili igsuon. Nga nagsaaray mong duha nga till death do us part in sickness and in health kunya pag nga pagsulay kay magtudtod na sige ra mo kag badjong sige ra kag kuan ako kasimba ko dito. Ako nang igo ha basin lang ba? Sige ra mo kag chismis dito imbis kay magkuan ka sige kag marites dito ana mag-blame na ba pag nga pagsulay. Pareho si Job mga igsoon nga han. Ako di ko sa Bible nga han. Ako lang ni ba nga mudawat ra balita og mga maayong butang gikan sa Ginoo. Ingon si Job na bisan sa iyang pagkantos gikisi niya agang mistake, nagbutang siya kapos siyang ulo unya niluhod siya. Si Lord ang naghatag, si Lord ang nagkuha, dalaygon gyapon ang ngalan sa Ginoo. Ingon ang Bible igsoon wala siya nagpakasala bisan sa iyang nahiaguman sa kinabuhi. Kunang dasig igsoon hinaot nga sa na kay pagsulay sa kinabuhi dili ka mo desisyon og dili maayo ang pagbigti ang pagtagay igsuon mag-unsa ba ka diha mamahimang ka manglaki man ka dili na solusyon kay mos mudugang ang problema sa kinabuhi hinaot pag na kay problema sa kinabuhi dili ka molayo sa Ginoo kay pag molayo ka sa Ginoo malayo ka sa iyang presensya malayo ka sa iyang kalipay sikritis kinabuhi mga batan-on. Manang akong pag-ampo igsoon nga bisag naa kay pagsulay sa kinabuhi muduol og ihilak nimo sa Ginoo kay si Job sa dagna si pag-antos bisag gi-blame siya sa iyang mga kauban ingnan siya nga nagpakasala ka mo nang naingana nimong kinabuhi talikod sa sala ang balik sa Ginoo pero sige na sa gilak sa Ginoo Lord anong naingani man ko sa siya pangutana sa Ginoo sa isang ampo igsoon miabot ang point nga gibalik sa Ginoo ang iyang kadato nadubli ang anak ug gibalik ang asawa niya no mo na nga igsoon kining atong pag-antos pailo bro gikinahanglan. Nga pag once nga magsige na kag yaw-yaw kapoy ning atong nason pobre kini mga kurap ning nasa kuan mubuto minyo di mo hatan. Yun ang pangkawaton. Mga diso mo. Nga mga Kristiyan madudnon sige kag yaw-yaw si mong mama pobre kay di ko madato di ko kumuhuman kay ngani mong kahimpang sige wal si papa sige bisyo si papa wa na jud ni maguyab-uyab na lang ko kay mahalipayon ko. Mawot ang time nga Unya, nagbalik mo sa ginikanan, kung sa'yo natabo, nawala kas problema, mindagan ang problema. Napunta naman po. Wala na po, asa na to? Nalubat na. No? Asa naman to? Apa yung mic kay? Ano yung mic kay? Amo kumingan eh. Bito? Amen. Asa ka to na yan? Wala nga igsoon, di kita mo desisyon sa kinabuhi. Wala ko nang duot kung nakasulay ka anak. Wala ko nag-blame kung gikan ka anak, ha? But ang akong gusto igsuon kung kinsa ang padong anak nga mga inirason. Bisag nakasulay ka anak gihigugma ka sa Ginoo. Pero sa mga tao nga wala pa kasulay igsuon, nagpangga si Lord sa imo ba. Munang ayaw gyud kahimog desisyon based sa imong gibati. Kay ang matured nga Christian igsuon bisa sa mga pagsulay igsuon makabarog og makapadayon gihapon ta kay kining pagbati ra ba delikado kaayo ni. Munang kung Christian ka ayaw pagpangalagad sa Ginoo tungod kay daghan kag panalangin sa kinabuhi tungod kidako ang imong sweldo what if mo gamay imong sweldo. What if mo COVID? What if og tantangon kay sa imong trabaho musimba pa pagaghapon ka. What if og daghan mo bayro nun. Munang ayaw pangalagad tungod sa kwarta. Kaya ang kalipay sa kalibutan igsoon temporary lang. Ayaw ibutang imong kalipay sa mga butang aning kalibutan na kay pag mawala na ang imong kalipay mo anapon. Mantay ka. Muna asya malipay ka kung asa ka malipay. Kung kamo pa malipay mo pero wala bog na mo di ka malipayon. No, nakalilit ang mga batanon. Muna ibutang imong kalipay diha sa Ginoo. Kaya ang tanang butang aning kalibutan na mawala na. Na kay 1,000 karon nawa kalit. Isi kang bawot-bot, nawa imong kalipay. Pero mo na kay kalipay na Lord, may nawala pero na kay hatag, kalaygon gyud mo ng Ginoo. Ingana ang sikreto igsuon kay ang kalipay na nimo sa Ginoo.
Ayaw kalipay, ayaw papangalagad sa Ginoo sa mga milagro. Wa may milagro ni simbahan di mo, wa may bakod nga patay dire, way. Kasi gapas ka na kanina mga Kristiyano mga gapas ana. Di man manibot akong malibo kusog ni simbahan na oy. Di man power ni ilang pastor, di man mulihan sinaglihan matumba tanan ayaw sa pagkuan na. Kay feelings na nga na pag mawala na. Di naman milagros pastor. Di naman maayo akong goiter, di naman maayo akong arthritis. Way milagro ni mo balik ulay simbahan. Igsoon wali perpekto nga simbahan. Ikaw be kung imong anak ay imong ginikanan di perpekto balik ka sa layong balay. Itong dawaton kanila, mamuipoy na nimo. Kisa po ng anak sikuan oy. Kung kaon dagan utang diri nga na. Bayan mo kalayong balay dito ka dayon na. Muna kung asa ka karon pag malipayon, pasalamat sa Ginoo. Kung takpan imong mama, pasalamati imong mama. Sige ra ka bugulbol si imong mama unya kuha nimong ginikanan. Magwapa ka kakaron makapariban ka kanang imong kulot nga buhok ma-straight ka na. No, kung kanang imong straight makulot ka na kung wala pang imong ginikanan. Usa dito magkasinabot pero salamat kay naagi pun sila. Ang mga ginikanan pod pasalamati og panggaang mga anak. Kaya kato si Riajen, itong namatay sa Sibilia, 19 pa itong edad ito. Manasamtang naapang inyong mga anak, kaya watak hibaw, wata nanunglok, watak hibaw, kano sa tama na itong ginabuhi. Manangsamtang na sila, tagaig panahon, ay sige kasapi. Kung kay anak ko kay kasapaan. Kaya nga anak ng ginabuhi, sige ka stress kay sige kasaba, pasalamati kay anak, kay kaban baya, way anak. Nangandoy sila nga naan mo na ikaw na lima ka anak sige bagulbol bagudlungon ang anak bisyos man ang anak pasalamati ampo sa Ginoo kay pag wata kay baw may mo tang presidente may mo nang mayor dadyong dito unya may mo nang anak yang imong anak nakibaw na si binatan sa una mama yap akan ganun nga man nagdumot naman sa imuha munang naa na sila higugma kani god namin nyo man ko kani kami nyon pagsugod na mo kami nyon sige mig ano kita gisinabot kay laki mo kabayi siya na may mga ingana jud na pero salamat sa Ginoo ba kay daghan ko nakatunan sa una pag nami kuan mo diso ko react sige ka mo ana mo dayon pero salamat sa Ginoo kay gidagaan ko patience ba nga kini maminyo kada pataas yung kag pailog mo ngay mga ingana kinaka, I love you. Namin to. Say gusto ni mamang lahat panglaw. Ana na nakasayon. Ana mana. Amen. Ana ra gud na namo dunay pagsinabtanay o pagpailog. Kinami sa mong kakasal na mo ang pinaka nakuan ninyo pagpailog o pagsinabtanay. Sabtanay way bagulbulay. Ana ra gud na. Kaya ang kami niyo di gid sa lalim. Ano misod ka kung ika andam nga mo atubang sa mga pagsulay sa kinabuhi. So, amen. Manang mga lagad kasi Ginoo ay pagbase sa imong sitwasyon sa kinabuhi sa imong pagbati o sa kauban nimo. What if pagmawa na si ate, wala imong mama din na kamo simba. Kisa man imong Ginoo, imong kauban, imong uyab or si Lord. No, dapat mga lagad ka kung wala siya padayon ka magsimba, balad duhar mo magsimba. Kaya nakasinati gid kami, nagsimba gid si Bilia nga usay akong giwalihan. Way labot tong kanang ga-assist nako. Ingon kukuk. Amo simba sa una kay balibaan mangusab-usab man buntag na buntag kawa sila hapon na buntag kawa na pud sila kung ingani mo kuan mo lisod bakit mo uli para babig kabilaran masimba ta balag usara ka buok na miabot usa salamat sa Ginoo kay mingambot amen kay bahala og ingana ang sitwasyon simbahon na tong Ginoo ayaw ka simba sa Ginoo pangalagan sa Ginoo kung gipugos ka pasalamat sa Ginoo napugos jud ka no kung gipugos pa kasuna karon nang di na kapugso ikaw ni mang-invite salamat sa Ginoo ayaw good food last ayaw gid pangalagad si Ginoo kay malangit lang ka kay basig na misinterpret nimo ha nangalagad ka si Ginoo kay mudong kag langit pero dahil mga pagsulay di na ko mangalagad si Ginoo kay abi na ko kini mangalagad ka si Ginoo puro malipayon dili gyud ato pangalagad sa Ginoo adunay ups and down na gid mga paglutos pagsulay sa kinabuhi. Manang ayo lang pangagad si Ginoo kay gisaran kas pastor malangit ka apan sa mga impierno nga pagsulay sa kinabuhi padayon ka mga lagad sa Ginoo
gibuhi pa kasi Ginoo nga naman ay purpose si Lord sa atong kinabuhi igsuon. Amen ba? Mana mga lagad kasi Ginoo kay nakasabot ka nga si Jesus ang imong kalipay, katagbawan og kinabuhi igsuon. Kaya ang mga butang lagi sa kalibutan mawala ra gid na, temporary ra na mo na ibutang imong kalipay kalinaw sa butang aning kalibutan na ang imong kalipay kalinaw temporary ra pud. Kung ibutang nimo diha sa Ginoo magpadayon ka igsuon. Amen ba? Kaya diha sa Ginoo, diha Ginoo nato magkaplagan ang tinuod niya kalipay katagbawan sa kinabuhi. Napabang tanan? Amen. Intro pa to. Bitaw, dali ra kumawali. Nalo koy duha ka punto, duha lang nga nganong kining gusto man ni Lord nga motubo ta, grow deeper ta diha sa Dios. Unang-una sa grasya sa Ginoo, tanan maingon grasya. Okay, balik sa daw, kay Lord pa diha. Ara sa mga. So karon, wala ko nabutang ning pulong nga grasya. Kaning grasya igsoon sa maning grasya di ay kay sa uban mong gani sila kaning grasya, kaning panalangin, kusog mo ni grasya. Pero ang grasya mag-study kag Bible mo na siya sa Bisaya pa dili angayan pero gihatag sa imo. Mo ni English sa term sa Bible school nga unmerited favor. Kana bang dili angayan kang makadawat ana pero gihatag sa Dios sa imo. Amen mo ni grasya, dili ka angayan nga ihatag na sa imo pero gihatag sa Dios sa imong kinabuhi igsoon. Kining blessing, pabor o kaluwasan. Walay tao igsoon. Sige, muangkon kang matarong ka pero sa Bible, ang Bible nagsulti, wala gyud tao nga matarong bisan usa. Bisan ang mga pari, pastor, mga balaang tao nga nagwali sa atubangan, wala gyud tao nga matarong, walay tao nga nagbuhat og dili sayop igsuon. Kaya abi nato kaning sala kanina nakapangawat, nakapangusil, nakapangrape. Dili ang sala magpudpod ka nang gisugo ka sa Ginoo, pero wala nimo buhata sala man na. Musimba ka, di ka musimba. Higugmaan mo imong kahoy, dili mo higugmao, nakasala ka. So dapat pagkasulti kitang tanan gyud, dili angayang tagaan sa Ginoo o panalangin. Pero gitagaan ta sa Ginoo nga naman gihigugma ta niya. Ang mga ginikanan mohatag ra bata og panalangin sa tong anak kung maayo sila, di ba? Dili. Kamantay mo nang kuan sa mga bata nga, matay ko gasa ha. Kung sa maning gasa, ihatag nimo nila kay nagbinutan sila or dili, di ba? Sige na, tagaan ka ng ugasa kung manilig ka. Kung may kondisyon. Dili nagasa, actually dili kuno nagasa, unsa man na siya reward. Kay gibuhat man niya iyang parte imong gitagaan. Mura gud og sweldo pag magbuhat ka gingani taga-sweldoan ka sa imong amo. Pero ang grasya sa Ginoo mga igsoon bisag dili ta ngayon gitagaan ta niya. Muna ang kaluwasan igsoon dili na pinaagi sa buhat kun dili sa grasya sa Ginoo. Malibog ko sa mga tao kailang ipamugos nga buhatan imong kaning sakramentuha. Dapat sige kag simba sige pangadji para mudog kag langit. Ang Bible nagsulti sa atong nahibal-an nga ang kaluwasan sa langit libreng gasa. Amen. Di ba pag libre dali kita makalinya. Libreng buhaton si bata. Dali. Bahalag. Gandain imong gibati. Muli na juga kini ka makapulihan libre gud na. Pero tingnan ko sa mga tao kay libre na ang langit, di na mo tuo. Ingon ang Bible nga gibuhat na ni Kristo ang tanan ngadto sa cross para di na ka magbuhat sa imong part. Mutuo lang kaniya. Mo nang musimba ka, magbinutan ka kay pagpasalamat nimo na sa Ginoo, dili na nimo bayad. Sayang kayo ang imong pagaguhago. Muluhod kasi manasanta gikan ari padong atong baklayon asa man ni kuda kumpulos para maluwas ka dili igsuon. Wala ka no giaway lang kay tungod kay imong nga pagtud ang imong ibalhan kay ngani. Pero gi-encourage ka nako ang kaluwasan libre sa gasa. Mutuo lang kani Kristo, mga lagad lang kaniya kay gibayran na niya ang atong sala adto sa cross. Mo nang nindot ning Kristiyan ta, kay daghang pagsulay, kabantay mo sa atong Pilipinas kurap kayo kay di pangkaot atong kwarta. Nasa simbahan pabayron patag dako kay katedral para lang malangit ta. Pobre na ta kayo. Wala diri sa Kristiyan nga tigom igsuon, wala di angay bayran nimo. Muhatag lang kag ikanapulo, dili sa puguspod, ha? Ihatag nimo na kay nakasabot ka sa imong nakasabot ka sa gugma nimo sa Ginoo sa imua. Wala po sa ibong sanay. Nari mo buhatag ka gamay, bahala gyapon mas imong kinasingkasing siya. Muhatag kag dako para sa Ginoo kay ang kaluwasan grasya na gikan sa Ginoo. Amen. Kung ang kanapulo nimo na kay 1,100, pwede pasubraan nimo kay kasi mo ni panggasi pastor. Wa gyud kani mga pastor wa gyud nangawat igsoon wa mi namugos.
Dipindi ra gid na nimo. Dipindi ra gid na nimo gani kung gusto mi manrabaho o kuan, daghan mi kwarta pwede kaayo. Pero nag-sacrifice lang ano man tungod sa gugma sa Ginoo igsoon. Ining grasya po igsoon, wala nimo bayre pero gihatag niya sa ato Dili sa kalibutan nagpuyo man ta nagbayad ta kuryente kaning tubig, pagkaon. Pero kanang kusog gininhawa o ginabuhi mo nagibayaran wala. What if kumingon si Lord atong bayaran po, di mo ng gobyerno, ganin mo ginhawa bayaran nimo pagkalisod yun sa mo tagkapuburi. Liman ka gininhawa apel kusog, hala po kabayad mamatay na kung susimana, hala po bakit sa kuron, ako'y kabayad utang sa kuron, ako po di ko mabayad mo kaya wala po may utang. Kung saan na kawingan na pa? Patay tanan. Ang mga dato rin mabuhi, kasi lang na may nikwarta. Nakita, mangutang ka siya po, di ko mo pautang, di mo kakupong bayad sa Ginoo gininawa, pati puminga na pa be. Purot. Ato ba sa along kauban ako Bible School, purot. Nang mo ka-realize, igsoon yung anak ka, nindot ang grasya sa Ginoo. Mo nang mutubo ta, unsa man pabatubo? Dapat masabtan na to nga ang tanan na to naangkon sa life, grasya gikan gid sa Ginoo. Mo ni point number 1. Amen? Balik ko na gingon na tanan. Dapat masabtan na to nga ang tanan gyud natong naangkon tanan sa life, grasya gikan gid sa Ginoo. Lagog daon ko na ma'am. Manang igsuon sa mga unsa man ni sa mga panalangin, pabor, trabaho, kaalam, diskarte, kakugi tanan gyud. Kusog gininhawa tanan. Why pwedeng moingon nga respetuha ko ninyo or posible moingon ang ginikanan respetuha ko ninyo kung wala ko wa mo ni ngani. Usay manggod kay kining mama manggod nakasabot ko nila kay naning kamot biya pud taon mo nya kining anak bito pasayon na kayo usay makaingana ta. Pero diha sa Ginoo indot igsuon nga di na ta kana bitong paharion ning pagpangwinta sa atong kinabuhi nga naman sa mga panalangin, pabor, trabaho, pag-eskwela, kaalam, diskarte, kakugi gikan gidna sa Ginoo. Ingon ang Psalms 23 verse 1 to 2 akong basahon wa diha. Una kay pwede mong ablihan. Salmo 23. Okay palagi mo? Amen. Ay kabalang ka mga haon na lang kita. Dili mo abot ko alas 7 gabi. Alas 6 ra. Bitaw, dali ra ni Psalms 23. Ingon ang Bible ang Ginoo mao akong magbalantay ug walay magkulang nako. Ingon ang verse 2 gipapahulay niya ako sa mga lunhang sibsibanan o gitultulan niya ako sa tinaw nga katubigan. Sa Israel mga igsoon, kaning ilang kasagbutan ilang kanan sa mga sheep nila dili ni daghan kaayo nga daghan kag sagbot. Sa ilang Israel kining tagsa kaayo ng mga sagbot. Unya ang trabaho sa shepherd iyang suluyan ang iyang mga sheep unya adto niya pakanon. Balag gagmay ang sagbot basta ka ang punto ang mga sheep o mga karnero nila makakaon sa insakto. Ang point igsoon nga kitang tanan mga karnero sa Ginoo, amen. Kaya si Lord mangita siya nangitag mga pamaagi, kaalam, diskarte, provision o instrumento nga gamiton sa Ginoo para i-bless ta. Nay mga instrumento ginikanan trabaho, kaalam patanan gyud. Ang punto igsoon ang tanan nga nag-iana ang Dios. Munang naingon si David, Lord, walay magkulang nako kay naa ka. Basahon nimo nang verse 2 hangtod sa 6, diyan nimo mailan masabtan nimo ug nganong way magkulang nato. Sa panahon sa kanggit-git uban ta sa Ginoo sa panahon igsoon nakasalata pasiluon ta sa Ginoo o tanang kuan sa Ginoo sa kinabuhi igsoon ang Dios ang naghatag anang tanan. Man dapat kita magpasigarbo. Ikaduha kaning kusog gininhawa og kaayuhan si Lord ang rason pud nga ningana ka. Gigamit lang ang mga doktor kinsa pa ng mga tighilot nimo diha or motambal nimo, gigamit lang na sila sa Ginoo para maayo ka. Una kay kusog igsoon. Ingon na Philippians 4:13, ingon si Pablo, aning tayma na preso siya. O niya, gitagaan sa mga panabang sa mga kauban sa simbahan kay ingon si Pablo nga okay ra man gid kun niyo tagaag mga pagkaon or mga hinabang. Ano man, nakasunay panahon nga busog ko. Bisag ako ang kwarta. Nay panahon nga wakoy kaon mga pila ka adlaw pero nabungi gyapon man ko. Mo naingon siya, diya na ko nasabtan di ay nga kanangin si Pablo nga makaya daay nako. Ngano man si Kristo ang naghatag og kusog. Atong pamilya gisuna dili nato sabton og ayo ba? Ayaw ba unahuna nga tungod sa pagkaon, tungod sa tubig, tungod sa kinarbaho ka na kay kwarta nabuhi ka dili. Nabuhi ka tungod sa grasya sa Ginoo. Pag-COVID dagang kinamagtrabaho. Nang anong naama magkakaroon? Di ba? Wala naging pagkaw ni ani. Sa bahay ko na mo, wala din nagtrabaho, ako na lang. Ang sulod ako, 3,000 buwan.
mabuhi ka na. Si mama, si papa, kung mga igsoon, ay trabaho tawa dito nan. Nasa Greece sa Ginoo dito ko kasi sa Bible School 3,000 buwan gabay pa kong motor. Ngutang ko nila, utang gyud bahalag utang. Pero salamat sa Ginoo nasabtan ako igsoon nga dili kinahanglan nga naa kay kwarta kanunay, dili kinahanglan naa kay kanang minahal sa kinabuhi kanunay, dili kinahanglan nga naa kay cellphone kanunay, na kay lingaw-lingaw kanunay, but ang punto igsoon makapadayon ka na kay kusog, na kay kalipay nga si Kristo magbig-o na to. Manang ayaw ibutang imong kalipay diya sa mga butang sa kalibutan kay si Kristo ang rason nga nakapadayon ka. Sa mga batan-o nakapadayon ka tungod kay na ang Dios na imong ginikanan, imong instrumento, sino dapat mapasidunggan. Nya kaning kaluwasan ingon Ephesians chapter 2, ano diya verse of Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Ingon siya kay pinaagi sa pagtuo na luwas ta sa kalaglagan sa eterno mo na luwas diha. Pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios, basta walay makapasigarbo, sanglit, dili man kini bunga sa inyong pagpaningkamot. Dapat nang mo grow, igsoon sa grasya sa Ginoo, kapasabtong po kaniya nga, bisan ang atong kaluwasan, baktay na tampo. Sa itong natampo, mintuo lang ta, sayo na, kayo. Musimba lang ta, magbuhat kag maayo nga naman, bunga na sa pagpasalamat nimo sa Ginoo mga igsoon. Mo na akong gilibugan jud. Na karon gud kay pinagis pagtuo og grasya sa Dios. Mo na mo kay makaingon nga nalangit ko kay sige kog simba what if kumiya sa Pastor Rodnel, maingon si Lord ganon mosulman ka na ko sa langit. Maingon si Pastor Rodnel, kay pastor ko sa Sibilia, sige kog wali ka post ko sa Facebook nya na manginampo ko sa binuhat ma. Sige kog basag Bible, sige kog hinampuon ko Lord. Lagi, paghila ko mampo. Ngayon si Lord, unsa maging sa Bible, ang motuo o budawat ni Kristo may kinabuhi walay katapusan. Mao sa mingon ang magbinuotan, ang magbuhat og anay maluwas. Wala. Basa ra gud Bible. Kasi mo gud mudat ko dito dili. Ya nalangit na kakaron, ngano mo ka malangit kung sure na ka malangit ka. Ang may malagsulti kung mamatay ta usa pa ta mo sa langit. Di ba? Pero ang langit kung igsoon dili ng pagdong lang sa langit kung dili sa kalibutan may experience nimong langit kanu man nakailakas Ginoo. Sayang kung mudong lang kag langit ka magbalipayon, dapat masabtan nimo ang kalipay diha sa Ginoo nga palagwa pa ka na langit malipayon na kadaan. Sige ka kung nag-project, sige ka kung nahuna niya, di ka makakain, di ka makatulog, buhat nang yung lukuhin. Busong bato na nga kanta, mo kay bawa na lang. Tanawin mo tapad dagod sige mo po. Malipay na kayo ni taon dyan. Ayaw yun. Diba si Bawoy kaon nila mong balipayan igsoon. Amin ba? Munang nakasabat pas punto, tanan natong naangkon sa kinabuhi gikan sa panalangin, pabor, trabaho kaalam, diskarte kakugig kusog, gininawa kaayuan, o bisan ang kaluwasan, grasya tanan sa Ginoo. Yung tatanan, salamat sa Ginoo sa iyang grasya. Salamat sa Ginoo sa iyang grasya. Mga kita na, pag makaunta, manoy abta, grasya sa Diyos. Grasya sa Diyos. No, di, nagdita dapat. Manainom ka nga, nagagapa lagi ka sister. Grasya sa Ginoo. Di kay, dadato ng bukaro sa Ginoo, butang iskinol, niya. Dili, nga na, grasya sa Ginoo kung Krisyan na ta. Nagagapa lagi ka rin pastor, grasya sa Ginoo. Nga ba? Nagdato lagi ka rin minambo lagi yung negosyo niyong siba. Grasya sa Ginoo. Ay, ganyan, ako na guni. Magkapatay raglamok. Believe na sa kaugalingon. Imong diskarte kaalam, imong talent, gikan gina sa Ginoo. Munang gusto sa Ginoo mo ni, lock down. Gusto sa Ginoo nga masabtan nato kung grasya man o galing tanan sa Ginoo. Lock down. Number 1, magkinabuhi na ta nga magsalig sa grasya sa Ginoo. Why tawag yung makapasigarbo nga nadato ko, nakapadayon ko ano man. Grabe ko mo diskarte. Tanang diskarte paningkamot ako nang ihimo dili gyud grasya gyud na tanan sa Ginoo. Ano nakapadayon ka. Ikaduha, naatay kasing-kasing o kinaiya nga mapasalamaton kanunay tungod sa grasya sa Ginoo. Kini pagpasalamat dili lang sa panahon sa Thanksgiving. Kung na kay birthday or nagisugot na ka, nagkuyag kung ikasal mo ba, sa kanunay kung sa unsay sitwasyon magpasalamat ta sa Ginoo. Ngano man ang pagpasalamat dili man tungod sa ditabo kun dili sa kamaayo sa Ginoo. Ako mong tudluan na pa ang sekreto sa kalipay sa kinabuhi, ayaw sige tanaw sa sayop sa uban. Ayaw sige pananaog balita nga negatibo.
Basta Bible, paminaw mga positibo nga mga pulong, di ba, mamalipayon ka. Kaya pag once sa sige ka tanaw problema sa kinabuhi, na-disgrasya, patay, dire patay, mag-uot mo kasing-kasing. Di ba? Magkita pa kasi mong silingan, sa imong kuwan, problema, sige away, mag-uot mo kasing-kasing, bisa pag mga kag Mars, dito ka mamalipayon. O may tao dito, huwag ka lingaw. Huwag ka lingaw, Bible Earth. Mora ka ko ng istorya. O magkakaroon na dito mo nang diya sa Ginoo, mapasalamat ko na. Amen. Manayon ta, kung na kay pabor panalangin nga moabot, makasulti ta sa kanunay nga glory to God o grasya tanan sa Ginoo. Tanan gyud, salamat mo nang encourage mo nako pag musimba mo Sunday, do mo subangan. Pasalamat mo kay base na kunya kay pasalamat nimo nay ma-encourage pod. Siya galing mo, nga pobre pud siya mas gamay pag suldo nako pero kapadayon sila. Kaya nga ang Espiritu Igsoon. Amen. So padayon ta number 4. Lag basa. Kita pod kahibaw tang maluoy mo igugma o mapasaylo sa uban kay kita pod di kaluy-an ras Ginoo. Amen. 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 Kining grasya igsoon tungod kay sa kaluoy ug sa gugma sa Ginoo gipasaylo ka sa Ginoo. Gitudluan po ka sa Ginoo pag nay masayo kaluoy o gigugma o pasaylo ako. Kaya ko sa una sige ko panaw sa iyo sa uban. Grabe ni siya. Ano na siya? Leader. Ano siya sa iyo? Kasatag na nakasalaan ako dito kung nagainuklog ba? Kitang tanan di ay makasasala at tubangan sa Diyos kung nagkinangan sa grasya sa Ginoo. What if wala pa kong gigrasyahan sa Ginoo? Di ba? Una nga, kung ay masayot sa imong kaigsuunan, sa imong pamilya, inuktok sa una. Ayaw sa sulti sa iyong masayot, nuktok isa, kung ikaw kung inaan ang sitwasyon. Kung nakapang-rape siya, kung nakapatay siya, kung nagubot siya sa iyong, nisikat siya sa Facebook, inuklogit ko no, ikaw kahakong naadiha, makaya ka nimo ang kauwaw. Amen? Nakita mga Kristiyan na pagtungi, kita tag mga sayop, ayaw, bidyuhin ayo. Grabe, sige pa, i-post din mo. What if ikaw ang i-post, anak be? Nagdadisgrasyo, malaluya, mga kaway, hulog i-video ni mo, naluya na tayo, ikaw di mo tabang. Ano ka di mo tabang, imabuhi ko ang ta. Kung na-iuso ka ron, pag na-imang kon, videohan, bitso. Walang ngayon, videohin ko, mapriso ka. Mapriso, Jod, kung sika ka video. Nakasabot ang tanan? Ang nagisa na itong pastor, pag nasya sa'yo kung mabuhat, ayaw dito, kung pastor, di ka mo kay knowledge o kay kuwan, sika pangigot, gamita, ang kaalam sa Ginoo. Ingon ang Bible, di man ta magdaog si taglalis. Mabita na sa plaza na isa ka pastor, gikuan siya, gibate, ingon siya nga, Brad, sayang atong pagka-amigo kung maglalis ka sa itong pagtuo. Eh sa nangutana ka na ko kay Wakibaw, o nangutana kay Kibaw na ka, Kibaw na ka, tara ka makanak ko. Lahi mong gituan, lahi po nang gituan, maglalis na ta. Kaya ang gitulo sa Ginoo, ikaw maanay man. Biya sa sala niya, mga lagad sa Ginoo. Amen? Muna nga, so ayaw, bit sayanga. Kung makita ka na masayog, na makuan, kaloy sa simbahan, amo yung gitulo, pag na makasala ka ng simbahan na ayaw din nyo ilibak. Ayaw din nyo ipakaubos ng tao na nakasala. Kaya ako sa una, anak, ko initabo sa ako, amo nang wakoy katungod, mo lockdown, mo kondinar ang tawanan, kaya ako po gigrasyaan na sa Ginoo. Muna ako siyang nasigon, sige lang, padayon lang ta. Ayaw lang pag-unahuna sa isuti sa uban, bahalag na yung anak, yampo ka nang kung makapadayon ta. Natural man gud, yung makasala ta, padayon na yung punta. Kaya kitang tanang gigrasyaan naman sa Ginoo. Amen? Amen. Atong mga anak, makasala magina sila, sila yung binuhatan nga kuan, dawatag yapon, pagpaubos ng yapon, ampuke, kanang pasayluang, ano man, kitang tanan po, nakasala man, atubangan sa Ginoo. Muna kung dapat magkadako ang atong kaalam, mas mahimo tang mapaubsanon mga igsoon. Amen. Na may mga bagong gasimba pa diri, kung ilang binuhatan, makasulti pa sila dili maayo, or nabay mga, kung bago pa ka din nagkasimba, kung gi-invite nang ka, masultian man ka sa dili maayo, wala ka gikondenar, gihigugma ka mo nang gisultian ka sa pulong sa Ginoo. Nga naman igsoon, kitang tanan, gigasaan ng Ginoo. Amen. Ay, matapat eh, gigasaan natang tanan sa Ginoo. Nakuratan. Okay, nagkapakain ng naunga. Gigasaan na sa Ginoo. Ayaw po. Muna iyon ang Bible, Jeremiah chapter 9, verse 23 hangtod sa 24. Tatanan mo basa. Nagingon ang Ginoo dili angay pasigarbo sa maalam ang iyang kaalam, o ipasigarbo sa kusgan ang iyang kusog, o sa dato ang iyang kadato. Kung gusto ang tao magpasigarbo,
Ang angay niya ipasigarbo mao nga siya nakailangan ako kay ako ang Ginoo manuluyon man og nagbuhat sa husto o matarong. Amen. Wala siya sa mga Kristiyano wala na hambugiro igsuon. Wala naging manginambog mangwinta nga na grasya ra gid ko ka mamenta nga ako kinapraytan sa eskwelahan oy grabe. Mas bat ko sa maestro. Grabe na gud ka. Ikaw na ba maestro? Di ka manginambog grabe kusgan kay ko. Tanang alsa na ko. Bisag yung bay akong alsahon. Tanang si Solomon, kusgan kayo pero kuyang sa babae. Kaya nagpasigarbon man silang kusog. Sinubik ni Bukad ni Sar. Tungod kaya nagpasigarbon sa kay gamanan sa kayo. Ingon ng Diyos, garbuso na ka. Ako kami mo una-una sama sa baka. Naghubo sa tanan, nagkausap sa itong sagbot. Kay garbuso mo kayo. Muna kita gituluan o pagpaubos sa Ginoo mga igsoon. Wa gi dapat makapasigarbo nga naman kitang tanan di kasaan naman sa Ginoo. Amen. Nay mong kagalingon, salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Kung nasuko kasi kung kagalingon, duplo ka mo, dahil bitaw. Amen, kay grasya na tanan sa Ginoo. Ikaduha, mahuman na kita. Kaya na malikas na niya. Ano na? Bitaw. Number 2, nga point, mga igsoon, nga nang dapat matangutubo sa kaalam, ano man, kay mapukan, maalaot, madisgrasya ang tao, kung wala tay kaalam, gikan sa Ginoo. Ingon ang Hosea chapter 4, verse 6, mga igsoon, nga mapukan ang katawan, nga naman kulang sa kaalam. Kibaw kay igsoon, daghan sa mga tao karon nga madisgrasya, mo desisyon og dili maayo, mapakyas, masayop nga naman wa sa kaalam gikan sa Bible. Abi nila kining Bible para lang ingon kang relihiyoso, abi nila kining Bible uik ayo. Jesus. Montay kana. Mapil ka nang apil itang kanang Bible kana ko. Ginoo na puna di ko eh. Ngilo kayo. Maningba akong balhibo pagpapil ko ana. May patong masigilingaw-lingaw magsayo-sayo dito patoy. Nga daw. Kulit pa na ana tut. Nga lang pa ana mag-shot dito ko. Shot pa brad. Na-shot na sa kanal kay nakana kayo. May una-una sa bang tao igsoon. Lami pa ning magbugoy-bugoy ka. Musikat ka kayo, maglingaw-lingaw ka pero sa kaulahihan magmahay sila magila. Nga naman, walay kaalam gikan sa Ginoo. Gusto sa kaaway, igsoon nga wala tay kaalam, ignorante ka sa mga butang. Pag-drive pala motor, wala kay kaalam. Madakpan man ka. Ibaw kong drive, bahala ba drive, may limit. Why lisensya kit, ibaw kong drive, makalikay ko sa mga kuan. Nakaligis ang iring. Kanya, lisensya ni mo doy, para saan na sir? Mana kanang for safety na ko kay lisensya mapulis makuan ka luoy kay ka mga naman wala ikaalam wala kay igsoon sa atong kinabuhi dapat pagbaton tag kaalam ano man tanang ginahimo sa kinabuhi naa di kaalam no magbuhat ka og balay di kaalam di pwede basta kanindot okay ni dito na bahala haligi ka takilid wa gyud tanang panday giila din ang gistadian gikan sa disenyo sa desisyon sa kinabuhi pag dumala sa pamilya sa eskwelahan o simbahan dapat gyud na kay kaalam mga igsoon. Ano man, lag down. Tilas no. Balik sa kono para trailing. Sige na, palis na. Palis na kabasa. Ano man igsoon, ang kaalam kay na yung sa ka-writer nagsulti nga ang ignorante sa Biblia, ignorante ka Kristo. Di ko motuo nga Dios nun ka, reliyoso ka, kailan ka sa Ginoo kung wa kay basa-basag Bible. Pwede ka makasulti ka ban sa Bible pero wa kay basa-basag Bible, wa nimo sabta ang Bible, ang gusto sa gipasabot sa Bible, ignorante ka sa Bible, wa kay kaalam gyud tinod sa Bible. Naman igsoon, unang-una, number 1 ka pug down. Diha diyo. Itong basahan mo 2 3 go. Si Jesus ang gisaad sa Old Testament nga maoy moluwas kanato. Isaiah 53 verse 4 to 5. Kidagan kinaglalis mo karon unsa tinod nga simbahan. Nakabantay mo na sa Facebook, nagkan di kayo maglalis, mag-away pag ng uban, amo may insakto kay tinukod mi ni Kristo, kay ingon ang Bible, na mga uban, kay may insakto, kay dako mga simbana, kung may ingon nga kami. Pero saan nagisaad din sa una, kabahin sa kaluwasan. Okay? Ingon ang Bible, Isaiah 53 verse 4 to 5, sapagkat tinuod, giantos niya ang mga kasakit o mga pag-antos, nga alang unta kanato. Apan, abi na to, gisilutan siya sa Dios, tungod sa iyang mga sala. Sa na to? Ang tinuod, isamaran siya tungod sa atong mga kalapasan, nabulog siya tungod sa atong pagkadautan, ang silot nga angay giantos mao nga naghatag kanatog, maayong kahintang o pinaagi sa iyong mga samad.
nangaayo kita. Ang gisugutan diha igsoon si Kristo. Kaya sa una man God nakasala si Adan ug si Eva, ang silat gid sa tao kamatayon. Dili lang physical kundi kamatayon sa kalag ngadto sa impierno. Munang nag-andam si Lord kay bawo si Lord nga makasala si Adan ug si Eva kay all knowing man siya Ginoo. Kay bawo siya unsay may tapos umaabot. Munang nag-andam siya og sakripisyo. Para pag moabot ang time igsoon nga makasala ang tao na anay bayad sa sala. Kay kita mo na utangan tanan sa Ginoo. Kini atong kinabuhi, ngunit pinakalisod nga bayaran sa tao kini kamatayon na to. Nganuman, kitang tanan dili man ang ngayang makabayad sa atong sala, kay kitang tanan makasasala. Amen? Munang si Kristo ming bayad sa ato tungod kay di nato kaya igsuon. Munang ingon siya sa las o pinaagi siya mga samad na ngaayo kita. Unsa man nga kaayuhan? Kitang tanan spiritually natay sakit mao ang sala. Pero sa Bible, ang nakaayo nato si Kristo lang. Pinaagi sa pag-ula niyang dugo sa dugo niya sa cross, kitang tanan nangaayo. Walay binuhatan sa tao, walay sakripisyo sa tao, kundi dugo ni Kristo ang nakaayo nato tungod sa atong mga pagpakasala. Unang salamat sa Ginoo. So nakasabot sa kaalam no, nakay-kaalam na dito no. Si Kristo ra di ay ang gisaad daan sa Ginoo nga makaluwas nato. Ikaduha, kay diha niya makabaton tagkaalam kabahin sa kinabuhi karon ug sa umaabot. Ingon ang Hebreo 1:1 hangtod sa 2 atong basahon. Sige, Ruan. Diyos kadaghan sa makapalaing paagi. Isulti sa atong mga kigulangan sinabi sa mga propeta. Pagili katapusang mga adlaw, isulti siya kanato pinagi sa iyang anak. Pinagi kaniya dibuhat sa Diyos ang tibuok kalibutan. Pipili siya ang nagkakiliya sa anak. Okay. So kung mo kasabot sa point igsoon na verse, sa verse 1 ingon siya nga sa unang panahon kuno nakiistorya ang Dios pinaagi sa mga propeta. Kay dili man pwede mo istorya si Lord direkta sa tao. Kay Ginoo man sa balaan siya. Unang nagamit sa mga instrumento kani mga propeta. Okay? Unang sila ang gisugo sa Ginoo nga instrumento para mo share kato sa mga tao. Karon sa karong panahon nato igsoon, si Kristo kuno ang gigamit sa Ginoo para nga makabaton ta og kaalam. Makigistorya siya kabahin nato tungod sa pulong sa Ginoo. Munang igsoon sa akong una-una di ko motuoan ang nakigistorya ang Ginoo nako personally. Kaya ang Bible, dara ang temailhan, di na ka pwedeng nakikistorya ang nayo sa kaliber nga may sulti sa ubang tao mo na tutuhan dili ang tuhan nato ang Biblia nga naman si Kristo kuno ang instrumento nga gigamit sa Dios para kitang tanan makasabot sa dagan sa kinabuhi igsoon karon ug sa umaabot. Munang gusto ka makaibaw sa direksyon sa imong kinabuhi sa umaabot, sa imong kaalam, sa umaabot ni mga kadaugan, basa o Bible. Kaya ang gabasa sa Bible, pupok na lang. O tiki, mo nang mga tiki na ibukog sa Bible ato. Kaya naman, mo na yung basa. Amen, mga igsoon. Na pa ba ang tanan? Last na point, mahumanta. Kay mas mulig-on ang atong pagsalig sa iya, kay dili lang siya tao, but Diyos siya. Tanawa ha? Namo kay mga tao, mga pundo, karon nga si Kristo kuno tao ra. Kay katugon siya, gigutom, gikapoy, from akong pasabto na. Yun ang John 20 verse 30 to 31. Yun ang Bible. Og daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus. Sinaksiyan sa iya mga tinun-an nga wala nasulat nining basahuna. Kanang milagro nga gibutang diha, mo nen temailan igsuon nga way klaro jud ningon ang Bible nga si Kristo ningon siya Ginoo siya. Pero ang mga milagro nga iyang gibuhat usa na temailan nga Dios siya. Walay tao makalakaw og tubig. Okay ra unas tama nire. Porque sa dula ko niya nakikita ba kang tao nga kaw tubig. Ito pang magic ang ban. Kinsay tao nga nakapabanaw patay. Sulti ko niya ha. Kinsay tao nga nag-ayog bakol mga buta nakakita. Way tao lain. Way tao pud nga nakapahunong sa bagyo. Di ko motuo tong ingon nga stop. Ang tubig wa gina-stop niya. Si Kristo lang ang nakabuhat anak. Unsay timaylan? Mo na si timaylan nga Dios siya mga igsoon. Na ingon ang verse pagpadayon asa naman to ni balon. Apan gisulat kini saan to? Balisa, apan gisulat kini karon kamo motuo nga si Jesus mao ang
Mesiyas ang anak sa Dios o pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi sa iyang ngalan. Si Kristo mga igsoon gitawag siyang Mesiyas. Kani Mesiyas man luluwas the anointed one. Siya lang kuno ang gipadala sa Ginoo para moluwas nato. Ang pangutana, amo mo pilosopo maingon, tao ra lagi siya, sige. Nagtakat Dios siya 100%, God siya 100% pud siyang tao. Ngano? Tungod kay kung dili pa siya Ginoo, dili man pwedeng maghalad ang usa ka tawo kung dili perpekto. Dapat walay sala man ang ihalad sa kuan. Kay sa una man god, maghalad sila mananap, bayad sa sala dapat na ay dugo, unya dapat walay buling o walay mansa ng mananap may halad. Karon, kung magsigit og halad, purot itong kahayupan. Walay mapasalong sala. Man si Kristo nagpakatao siya. Kalisod kung kayo mananap pag walay nato motor kamo kanding biya mo sala di kini motor mo bang tao mo wali sa mo takag mananap. Pero ang punto igsoon, nagpakatao siya nga naman, tungod kay dapat na ay agas nga, na ay dugo nga mo agas para ang atong sala mapasaylo. Nya dapat Dios siya nga naman kay dapat perpekto man ang ihalad sa cross. Muna na ang siya ang Dios nagpakatawo para nimo og nako mga igsoon. Man ang dapat mo tuo ta, muli ko na tong pagtuo pagsalig niya nga naman dili lang siya tao, but Dios siya. Amen. Muna nga atong Dios gisimba igsoon dili gid siya nato nga mabasta-basta kay Dios siya. Bisan sa iyang pagkahari, nagpakatao siya, nagsakripisyo siya, nagsama siya nato. Naman dili sa gustong kitang tanang maglangoy sa kalayo sa mga ano naman gihigugma kaniya. Ina dapat din ba nga gihigugma ka sa Ginoo. Last day so mahuman ka. Nakoy last nga verse. Nganong motubo man ta sa grasya o kaalam about Jesus Christ nganuman. Ingon ang Mateo 7. Mateo 7:21 hangtod sa 23 atong basahon. Dili ang tawag-tawag ng Ginoo, sige kaniya sa langit. Dili na to lamang natuman sa utos sa pamahalaan nato sa langit. Yato madawatan niya ang nato. Ginoo, dili ba nagsakyaw man kami sa mensahe sa Dios, naghingilin kami sa mga yawa o naghimog daghang mga milagro. Pinaagi sa imong ngalan. Apan ingon unya sila, wala ako makaila kaninyo. Mga makasasala, pahawa kamo. Minaw kayo kay mahuman ako igsoon. Aning tayman ako ng mga tao nga nagbagulbo, Lord. Kining natawag sila nga Lord, nagbuhat na tanan. Amo bang gibuhat ang tanan nagpagka-justong mi, nagpakamatarong mi, gasangyaw na mo imong ngalan. Pero ingon si Lord nga dili ang tanan ko ng tawag Ginoo makasulod sa langit nganuman. Ingon ang verse 23, apan ingon unya sila, wala ako makaila kaninyo. Sa English, yan nga translation, I don't know you. Kanang no sa Bible igsoon sa Greek na pinulungan, na ay intimate nga relasyon sa Ginoo. Kung gets na, dapat pagkasulti, ang tao di ay makasunod sa langit di tungod kay reliyoso siya na sa Ginoo kundi na sa sakto o ligong relasyon sa Ginoo nang grow deeper in God. Kaya dili assurance nga simba, hinibakon ka, reliyoso ka, makasubok sa langit dili kung dili na kay saktong relasyon sa Ginoo. Ang pangutana, magbasa ba kag Bible, tig-ampo ba kaniya kung ikaw ra maginusara, mabasig daghang kagiampuan karon. O daghang kagibasa nga mga libro. Igsoon ayaw sayang ang panahon na ining kinabuhiya. Yes, lumalabay ra kita. Tibo kung kanikamot ka, o man sa imong pag-eskwela, tibo kung nanarbaho ka, nagnegosyo ka, pero ayaw sayangi igsoon na takal panahon nimo ang Ginoo kaya mo ang kinabuhi sa kalibutan mo mo ramang. Ayaw jud sayangi basig magkatakatawar ta karon kay nawalihan ta dita mo tuo pero sultian ka nako ang kamatayon di gyud nato mahibalan. Manang dapat karon pa lang daan imong i-sure na naa kay kaluwasan diha kang Kristo lamang. Kay sa Bible siya ra jud ang gihatag sa Ginoo nga moluwas nato wala laing santos igsoon. Wala lang pamaagi nga sakramento mo luwas ka. Di pwedeng simba lang ka, ba't nakakilingkon nga relasyon diha sa inyo. Unang karon kung wala pa kakadawat ni Kristo nga Ginoo kuno luwas dawata siya karon. Ayaw pagtagad siyang kapad nga jaga-jagaan kanila bagdawata siya pasudla sa imong kasing-kasing ang Bible ang tanan mo mo dawat niya may kinabuhi walay katatusan. Na karon hinaot nga pagnana sa imong kasing-kasing sugdi o pakigrelasyon sa Ginoo. Musimba na ka, mangalagad ka sa Ginoo, mutabang ka sa simbahan, mapil kang mga Bible study, ano man gusto ni Lord nga mo grow deeper ka. Ang pangandoy sa Ginoo nga mapadayon tang tanan igsoon. Ang pangandoy sa Ginoo nga papadayon ka sa imong pamilya, sa imong pangandoy sa kinabuhi labi na
kaning mga lagad ka sa Ginoo. Ayaw sayang yung panahon, lingaw-lingaw sa kalibutan, gimik-gimik, barkada-barkada, pero tagay panahon ang Ginoo igsoon anuman higugma siya nimo, dili sa ganahan mapakis ka sa imong kinabuhi. Akong diang tanan sa pagpanindog atong